So balik ta guys, di ba? So mo na ni itsura sa atong atop guys, diri nga side. So balik ta diri guys. Unsa man ikaw? Maligo ta? Maligo? Unsa man? Wa pa ka igangi? Wa pa ikaw igangi? Aman na si daddy. Uy. Asa si daddy? Oy. Naari si daddy sa gawas? Si daddy. Ay, Choy! Choy! Agoy, bura mag-iurusan. Choy! Mama ni si daddy. Asa si daddy? Ay, nadi sa gawas si daddy. Nadi ka sa gawas daddy? Wala nasa sulod. Wala nasa sulod. Oo, na ako sulod. Nadi ka sa sulod daddy. Ako sulod. Ikaw di ra ka di mo ka magpa-harness. Saba kay si Choy kay nadi bisita si daddy. Naibisita si daddy na yang ka istorya. Naglimpyo si daddy sa cage ni Butsoy, yang palangga nga Butsoy. Tana, nagselos na kay mo gusto mo gawas niya, di magpa-harness. Di man magpa-harness, so di ara ka ha. Di man ka magpa-harness. So sige, di ara ka. Tas daddy naglimpyo siya sa cage ni Kuya Butsoy. Naglimpyo siya sa kids. Na selos-selos din ka. Diara ka. Kaya di man ka magpa-harness. Nito sa gawas guys. Itorta mo sa among gawas. Ay, tempa. Nami diri sili guys nayamong sili. Unya kani akong gaplanuhon nga lugbati nga gaitanom nalata na. Muni siya akong tamnan pohon guys. Uba naman ning plangganahan ni. So ato ning tamnan pohon, ato na ning kuag tubig. Di ra na. Ato ning tamnan pohon guys, kay guba naman ni siya kaning tulo ka ligid. Ato ning tamnan og mga gulay. It's either diri ra siguro guys. Dinhira kay ako day ni diring koralon sa net. Kay kapuya naman ko magtabok-tabok dito guys na moabot ang panahon nga mutag-as na po na diyang mais. So mas maayo nga dinhira lang dinhi sa atong side ragyod. Dinhi ragyod mismo sa atong tungod. Muna dinhi akong planuhan guys nga magtanom-tanom ko diri ang kanang tulo ka ligid og katong isa ka planggana ako na siya diring ilinya. Then butangan din ako na siya og yuta. Unya pagkahuman diya din ta magtanom. Pagkahuman ako day ni siyang koralon sa net. Nabitay net bitaw guys nga pangkoral sa mga sa farm kanang green man siguro ng color. Dini din ako na siya koralon din ako diri sa net kay para di masudlan og mga mananap. Dini ra sa atong tungod gyapon guys. Unsa man naligo ni? Wani mo pa si City ni? Liguan na pud siguro na. Kani ligoon ta ni. Kani ligoon ta ni. Unsa man? Kay di man ka magpa-harness. Imong akadinaan dadi, dili. Mulakaw na ta dadi. Lakaw na ta dili. Dili sulod. Sulod ha. Sulod dito. Di ba? Kaya di man ka magpa-harness. Ligo ta. Ligo. Laag sa ta guys. Matutagawas kay naut na ta konsumo. Try na ta diya ilan ni Kon. Wala siguro i-stock sa atong suki kay wa man siya nag-chat. Si Ate Lisa.
siya gikan. Mo na iya mga amo bay kanang iro ba. Mo na siya iyang mga amo. Sa Lay mong amahan no? Si Father Earth. Gignan man ako to nga magpalit og sampay na og kanang nangka ba nga ginatan. Ingko kung makadaog ka, magpalit tayo og sampay na or ginatan. Wala siguro to nakadaog. Aman ta. Tanaw lagi ta din ha. Adna ta sa kuan. Diya sa DIY. Sulod ta. Tanawa daw og daba kay maparkingan. Pag signal. Sige, una ba? Item pa. Una kay ikaw may dinhi. Matraffic man sila og kuan. Taas kayo kaya ang traffic dito. Usa ka gipauna. Okay. Yan na ta guys. Tan-aw ta diri sa tong mayom-ayom. Sulod ta. Nahawan man. Tan-aw tag kuan. Pila ilang bugas. Alas. Okay ba daw ning alas? Pila ding hapsak sa alas ga? Nera. Katong alas ba pila to? Kita sa kong tuhod. Hang? Pila ang alas gang? Hapsak. Lami, may po ng alas ba? Jasmine, magya po na gang no? Ang alas? Okay. 1,082. Mag-try tag alas bay. Alas ba? Kawan, magya po na siya, Jasmine. Alas nga brand. Hali gani. Tag 1,082. Okay na. Wala, naging kuhan rin na. So guys. Kaniyo, Jasmine, magyapo ni guys. Oh guys. Na guys na nako si Tony. Kana 1,082. Kana ra lang. Sige. Wata na. Then, sa pa ba ato dire? Ano ko ya? Ice cream. Daghang ice cream dire, guys. Kanera man siguro bay. Bugas ra na tong kuwaon diri. May ilang isda gud diri. Kuanta tag isda ba tong preton. Gina. Magkuan mig bugas gang. Ay, asa balhin? Balhin.